What's up mga kaswiti? Once again na ako karon sa uwan mga kaswiti. Nay, kusog kayong uwan din mga kaswiti. Grabe, padong ko karon sa ilang balay ni Imo Funny Girl mga kaswiti. Ay, nagpayo ko mga kaswiti. Kusog kayong uwan mga kaswiti na. Awa ma, nawa mong kuan mga kaswiti oh. Oh, diba? Padong ko karon sa ilang Imo Funny Girl mga kaswiti. Ako siya ako siya atakon sa ilang balay mga kaswiti si Imo Funny Girl. Tinanak ko sa balay ni Imo Funny Girl. Nara si Imo Funny Girl mga kaswiti oh. Nanak ko sa ilang balay mga kaswiti. Gusto ko yung uwan mga kaswiti. Welcome to my mansion. Ito may sponsor din ng plywood. Mura kang ligo. Tuyuha good. Yes. May kadahay kay fresh. Fresh na fresh Imo Funny Girl. Ay kay wala man kay ligo gabi. Wala siya ligo gahapon mga kaswiti. Kaya pa Imo Funny Girl wala siya ligo gahapon. Muna karon na siya naligo na mga kaswiti oh. Fresh kay siya. Nawa mga kaswiti, ninot kay mong lugar mga kaswiti no. Nami sa probinsya, nawa oh. Oh, nakabulig-bulig sound. Mga katubigan sa uwan. Nawa. Nawa ko si Imo Funny Girl mga kaswiti oh. Nawa. Balde. Sandara, ni Jote na yung panas sandara. Yes. Ninot ang film mag-form dyan. Nandito na ang community panty. Community panty. Na, Welcome to my community panty. Mo na si Imo Funny Girl mga kaswiti na akong gisong sa ilang balay ug sayo kaayo. Nawa mga kaswiti oh. Laga, waligo. Ay, laga, waligo. Oy, nakauna lang ka dyan. Maligo karon sa uwan. Unsa na siya diri? Unsa diri sandara kanang katay? Ay, suno na, tablayo. Na di man mamunga god. Nawa na yung mga kiddos, mga kaswiti. Mo na mga kiddos ni ni Imo Funny Girl. Alam mo rin ni tambayayong tandara. Tambayayong kuno ni mga kaswiti oh. Di man ko ni tambayayong ko kay baka nakita naman sa una dili pa siya mamunga. Ambot. Ingon sa tambayan libi di pa siya mamunga. Nagtanong ko na sa nakulang gilarot day. Di siya mamunga. Ay mga kaswiti. Diba? Sa gawan, halaga, vlog. Ako, maligo ka dito. I-subscribe in taon may mga kaswiti. Uy, kay bawnak ka. Walay koan. Uy, gana ko maligo ko sa uwan mag-vlog ko rin. Mabasa, magunili. Kadi man ni waterproof akong cellphone. Ano? Shout out. Basig na mag-sponsor dag ka ng koan. Bulletproof. Ay, mga ka-funny, mga ka-Imo Funny, si Imo Funny Girl, what na? Nagmika, mana na mo pangaon? Sandala? Mika ta, kaya wala tayo yuda. Ningaw, ayuda, gobyerno. Kaya ayuda, ningaw. Lagi, eh. Mika, kay mga ka-Imo limonsito na sandala ka na? Wala ko, hindi mo vlog siya diri. Limonsito ba na? Mula ko na mag-vlog kong uwan. Nawa mga kaswiti o kanang naama may mini forest mga kaswiti. Tanawa mga kaswiti ha. Oh. Nawa mo mini forest mga kaswiti o. Nawa mo na mong mini forest. Di ba? Malayo kami sa virus dito mga kaswiti. Kasi ang virus ay takot pumunta dito mga kaswiti. Kasi marami kaming mga kahoy mga kaswiti pie. Tingnan mo oh. O, di ba? Many forest diri sa Bakayan mga kaswiti. Ay, vlog na kita sa mini forest. Oh, nawa. Naunhan untik ka. Lahat man mo starting dito man. Ayun, hadbo na imong Imo Funny Girl. Nawa. Rain, go. Awe, come back again another day. Ay, nag-vlog Mato na ko. si Salvi Sweet. Moadto na ko ay. Bye. Bye. Mansion, char. Bye. Bye. Ato na ko mga kaswiti kay. Maligo pa ko sa uwan, wala pa ko'y pamaw. Manang pa ni mo kaon sandara? Sayo oy. Mao lagi. Ako po kaon si Dexter kay napabra ko ipa-edit niya katong gahapon atong mukbang. Napaimo magkakaniyag intro.
Muuli na ko mga kaswiti kay ikapoy na ko. Oo mga kaswiti, gwapa kay mong lugar mga kaswiti. Tanawa oh. Diba? Oh. Kuwan kay mga kaswiti. Promise. Ang bukid mga kaswiti, di makita mga kaswiti ang bukid oh. Di makita fog kay mga kaswiti. Mga kaswiti, nanako diri karon sa amoa. Naabot na jud ko. Nanako karon diri sa ilang preboy mga kaswiti. Ako sa pukawon, ako nagmata na mga kaswiti. Nara ako nagmata na akong kameraman mga kaswiti. Narba ko'y pa-edit ni Moron Boy. Itong gahapon. Napo ko'y laing video gahapon na mukbang mi. Unsa man? Di nagtagay mi di gahapon na. Oo man mukbang mi ti lang kuan. Unsa imong mukbang? Ha? Unsa imong mukbang? Naon mi ti na adunis. Unsa man? Ko kanang baboy nag-adobo siya na. Oo. Naon mi dito. Good morning mga kaswiti na si Preboy. Oh. Mao ni siya si Preboy. Mao ni siya akong cameraman mga kaswiti. Kasi panutpik bagong kaon mga kaswiti ay gikan ako dito lang imo funny girl ako siyang gipukaw. Ano man? Papadong ara-ara eh. Ito nagmika tong giate kay kung ako uwan. Uwan kay mga kaswiti ito na awa. Uwan kaayo. Anong bagyo? Bye mga kaswiti, dre na lang takutob kay kana uwan. Ako pa ni pa-edit ni kuan. Dexter mga kaswiti.